Mga hinigugma diha ni Kristo. Karong adlaw sa atong season 2, segment 5. Ang tema maoy ang sakramento sa kasal, ang Sagrada Familia, modelo sang tanan nga mga banay o familia. Mga hinigugma, sahay dunay mangutana, Senyor, asa man mas maayo? Kasal nga wa og gugma o gugma nga wa og kasal? Kining pangutana dili maayo. Sayop yabag nga pangutana. Gipapili ikaw sa duha ka realidad nga yabag. Nganuman kasal nga wa og gugma, gugma nga wa og kasal. Mga kaigsunan, ang gitudlo nato sa simbahan o ang gitudlo nato ni Kristo, ang tinuod nga gugma unta madala o mapindisyonan o mahimong sakramento pinaagi nining kasal sa simbahan. Mga kaigsunan, gitudlo nato nga ang kayuhan, the well-being of the individual and of society, depend to a large measure on the healthy state of conjugal love and family life. O kini matigayon pinaagi sa kasal. Salamat sa atong mga ginikanan ug salamat sa daghan natong mga kapuy-apuyan nga nagtuo nga importante kaayo nining sakramento. Pinaagi niini ang gugma sa lalaki o babae. Gipanalanginan, gibendisyonan sa Dios. Makainomdom kita diya sa Biblia. Ang una nga milagro sumala ni San Juan. Gibuhat ni Kristo. Pinaagi sa kasal o durante sa kasal. Sayod kita sa natabo. Dunay kasal, diya si Maria, diya si Kristo. Niabot sa pinto nga si Maria sa iyang pagtanaw-tanaw, diya sa mga giandam, naka-notisya. Wa na og binom. Miduol sa kay Jesus o naghunghong. Wa na sila binom. O diha na ito makita ang kaayo sa Ginoo. Ang tubig na himong bino. Mga hinigugma, kung atong pamalandungan, atong gikasal ng ngandam, pero kulang ang ilang pagpangandam. Usa ka kamatuoran nga unta angay natong pamalandungan, kung ang atong kusog lamang ang atong saligan, kung ang atong abilidad lamang ang atong saligan, posible, kulang kini, aron natong matubang ang atong mga katungdanan. Pero sa grasya sa Dios, sa gugma sa Dios, kung insa may kulang, iyang punon. Mga hinigugma, sakramento sa kasal, gugma sa bana o asawa, gugma nga nagsaad nga maghigugmaay hangtod sa kamatayon. Usahay sa problema sa mag-asawa, dunay tentasyon sa kadaghanan ng pagseparar, pagbulag. Pero natuo kita nga kung dunay pangandoy, pinagi sa grasya sa Dios, pag paningkamot aron bisan pa taliwala sa problema magpadayon. Sayod kita sa daghang mga halimbawa, mga ehemplo sa mag-asawa nga
tangkod sa ilang saad. Mga hinigugma, kinahanglan nato kini ipahinumdum tungod kay sa panahon karon, no? Daghan gihapon ang maghuna-huna nga sige na magpuyo kita bisan wa kasal, o di sige magpakasal kita, o kung di magigta magsarabot, no? Bulag. Pero sayop kun sa sugod pa lang mao na kini atong panguna-una. Unta ang atong huna-una mao kini, Ginoo, ihatag namo ang among tanang kusog aron kining among gugma magpadayon, og unta imo kining panalanginan og bendisyonan. Mga hinigugma, mao kini, no, ang atong gilauman nga sama sa Sagrada Familia, ang atong tagsa ka pamilya, no, mahimong pamilya nga tungod sa grasya sa Dios, tungod sa gugma sa Dios, magpadayon. Sagrada Familia, pamilya ni Jesus, Maria ug Jose, simple kayo, pero tungod kay ang Dios sa taliwala niya, padayon sila sa maong gugma. Mga kaigsuunan, salamat sa atong ginikanan nga nagpakita nga ang sakramento sa kasal, no, buhi nga sakramento, nagpadayon. Og salamat sa pagpanaksi sa mga kaigsuunan nato nga tungod sa ilang pagsalig sa Dios, nahimong mga buhi nga saksi sa kamatuoran. The grace of God is sufficient sa nga tanan nga nasalig sa Ginoo. Unta, mao kini ang atong nindot nga pagpanaksi sa gugma sa Dios kada tagsa nga taliwala sa atong kaluya nagpadayon. Matod pa ni Papa Francisco, kung diha sa pamilya dunay please nga buti pasabot, respeto. Kung sa matag pamilya dunay thank you nga buti pasabot, grateful kita sa mga kayuhan sa kada tagsa. Kung diha sa pamilya dunay sorry nga buti pasabot, aware kita sa mga kakulangan, pero humble kita pangayo og pasaylo og paghatag niini. Kining pamilya magpadayon. Kaninyo mga kaigsuunan, labi na ang mga kasal, gikasal. Kaninyo nga bisan pa sa mga problema natuo sa grasya sa Dios, o kaninyo nga naguna-una bahin sa sakramento sa kasal, salig kita sa grasya sa Ginoo, duol kita sa Sagrada Familia, Jesus, Maria ug Jose. Ug unta ang atong pamilya bukas sa kaayo sa Dios ug sa pagbuhat sa maayo sa kada tagsa ug sa uban pa nga pamilya. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang
Kay usa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Uban sa mga pamisa nga ato karon gituboy ngadto sa Ginoo, atong special nga iampo ang ato rong kahimtang nibalik og ka grabe-grabe. So gideklarahan nga ang Cebu City o uban pang mga primary cities, labi na gid ang atong Cebu City ibalik sa ECQ, kita tanan din is probinsya GCQ. So dili na pud ta kahimo sa atong mga unta nag-anam na og ka normal na selebrasyon, mubalik tag higpit tungod sa nagkadaghan nga kaso nining COVID-19 misaka. Muna magampo ta kay ang pag-ampo mo'y makahimo og dili kun unsa may dili mahimo sa kabilidad sa tao. Ilabi na gyud sa kamabugnaon sa mga hunahuna sa mga katawhan nga unta Diyos nun nga pag react nining maong kahimtang karon, kay dili man ipinuhatan og tao apan kun magdanghag pud ta musamot ni siyag kagrabe. Ato karong andamon ang atong pagalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman o kusog. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa mga hari. Unya miingon ang Ginoo kang Elias nga taga Tesbe. Lakaw, adtua si Akab ang hari sa Israel nga anaa sa Samaria. Anaa siya sa parasan ni Nabot aron iyang panag-iyahon kini. Ingna siya nga nag-ingon ang Ginoo. Human mo patya ang tag-iya, giilog mo pagayod ang iyang yuta. Ug sultihi usab siya nga nag-ingon ang Ginoo. Sa dapit diin gitilaan sa mga iro ang dugo ni Nabot, tilaan usab sa mga iro ang imong dugo. Sa pagkakita ni Akab kang Elias, miingon siya, nasakpan mo na gayud ako o kaaway ko. Mitubag si Elias, nasakpan ko ikaw kay gibuhat mo man ang dautan at tubangan sa Ginoo. Miingon ang Ginoo, ipahamtang ko kanimo ang katalagman. Patyon ko ikaw, lakip ang tanan mong kaliwat nga lalaki diha sa Israel, mga ulipon ug dili ulipon. Silutan ko ang imong panimalay sama sa pagsilot ko sa panimalay ni Jeroboam nga anak ni Nebat ug sa panimalay ni Hari Baasa nga anak ni Ahiyas, kay gihagit mo man ang akong kasuko ug gidaldal mo ang Israel sa pagpakasala. Ug bahin kang Jezebel, ang Ginoo miingon, kanon sa mga iro si Jezebel dinhi sa Jezreel. Ug bisan kinsa nga paryente ni Jezebel
nga namatay diha sa syudad kanon sa mga iro, ug ang mamatay diha sa kapatagan kanon sa mga langgam. Wala pay taw nga sama kadautan ni Akab atubangan sa Ginoo, tungod kay gisibahan man siya sa iyang asawa nga si Jezebel. Gihimo niya ang salawayong buhat sa iyang pagsimba ug pag-alagad sa Dios, ingon sa gihimo sa mga Amorihanon nga gihinginlan sa Ginoo sa pag-abot sa mga Israelita. Sa pagkabati ni Akab sa gisulti ni Elias, gigisi niya ang iyang bisti ug nagsulob siyag bisting sako ug nagpuasa ug nagmasulubon pag-ayo. Ug giingnan sa Ginoo si propeta Elias. Nakita mo ba si Akab nga nagpaubos pag-ayo sa akong atubangan? Ug tungod kay nagpaubos man siya, dili ko ipahamtang ang katalagman sa iyang banay samtang buhi pa siya. Apan ipahamtang ko kini sa iyang panimalay kun ang iyang anak maunay maghari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Kaluy-i kami Ginoo kay nakasala kami. Kaluy-i kami Ginoo kay nakasala kami. Kaluy-i ako, O Dios, diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Kaluy-i kami Ginoo kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako ug nagbuhat og dautan sa imong atubangan. Kaluy-i kami Ginoo kay nakasala kami. Ilingyew ang imong naong sa akong kasalanan ug huwag tanga ang tanan kong kalapasan. Luwasa ako sa kasalanan sa dugo, O Dios, akong manluluwas nga Dios. Unya ang akong dila magsaysay sa imong katarong. Kaluy-i kami Ginoo kay nakasala kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway o pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga tua sa langit. Kay siya sa way pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man niana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran, bisan gani ang mga tao nga wala motuo sa Dios nagbuhat man niana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan
nga tua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang sumpay sa atong unang pagbasa, ang gahapon gipatay man tos Nabot, karon pag-ilog na nila sa yuta ni intervene ang Ginoo pinaagi ni Propeta Elias. Kay si Propeta Elias nagtago-tago man to kay gusto sang patyon ni Akab, ni Hari Akab. Notong pagdeklarar ni Propeta Elias, si Akab ituhop sa kahadlok o nag-usab siya, nagpaubos, wa na siya magpagarbo. Yan, naluoy ang Ginoo niya, tagaan siya gamayng chance. Kining kaluoy sa Ginoo mo ni ang iyang gustong ipa-practice nato. Kaning kaluoy magamit ni nato aron matuma nato ang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, higugmaa ang imong kaaway. Kay kanagong tao nga kaaway nang ipasabot ani dili kay nag-away gid ta. Saon nimo paghigugma sa imong kaaway kung nakig-away ka, sa ato pa buangon ka kung nakig-away ka. Ang kaaway pasabot ana kung ikaw tarong nga tao, maayo nga tao, kanang taong dautan mao nay kaaway sa katarong. Wa mo mag-away pero kana siya tungod kay dautan kaaway na sa imong katarong. Kamoron din hiyon sama mo, dautan mo o matarong? Matarong. Ito baglagay kusga. Matarong mo, dautan. Matarong. Maayo. Kaya matarong dahil mo. Kunyarong na imang libak ninyo. Naroy magsigig daot ninyo. Magpabilin pa ba mong matarong o matakdan dahil mo sa ilang kadautan? Makuhan mo no. Ang bawas at mong libak. Kunyarong na mo ilog sa inyong kuan. Ilog sa inyong mga kabtangan. Reha na inyong tanom diha sa inyong tugkaran, putlon sa inyong silingan, kay sabod kay siyang pananaw. Saman, masoko mo, dili. Dili ihatag. Mao na siya, tanaw ha. O niya, kung dili ra tanom mo'y buhaton, kulatahon ang imong anak, bisag way sa, kay gipariglahan las inyong silingan, mukiha, dili. Dili. Nag-ano. O niya, kung dili lang yun kulatahon, patyon yun, ang imong anak, o ang imong ang inahan o ang imong papa o ang imong igsoon patyon sa inyong silingan nga adik. Ang saman, masoko ka dili. Masuko na jud. Nag-anam nagkawagtang ang katarong mo na kung di na to gamitan og kaluoy, mawagtang gyud ang atong kamatarong, madatas atong kaaway. Kaluoy. Kaya ang taong nakasala, makaluluoy. Mao na gideklarar ni Propeta Elias diri sa kuan. Buhaton ni sa Ginoo nimo, apil pang imong pamilya, apil pang imong mga kaliwatan, tungod sa imong dako kayong sala. Muna maluoy gitas taong nakasala. Kaya nga naman, dako kay na siya og silot gikas Ginoo. Ang iyang sala mubunga na og kaalaot sa iyang kinabuhi. Di ka maluoy ana. Muna damor nga kulatahon kas imong bana, damor ka nga maluoy niya. Kaluoy sa kong bana, purting kulatan ako. Muna inig panami nimo, lagom na kay imong naong kakaluoy sa kong bana, gipalagom og maayo akong naong. Imbis nga magsikag kalagot niya, lagom na imong naong ana. At total ka ng imong naong, dili man sa di kay tagiya ana. Sa Ginoo man na. Kung nangapo imong ngipon, nangalubo tungod sa kumo sa imong bana, kaluy ang imong bana nga nilubo sa imong ngipon. Ayaw kaluoy nga napangag ka, kundi kaluoy. Kung ang imong silingan nangawat sa inyong mutang, kaluoy sa kong silingan na himong kawatan. Di ba? Ana. Saman, mo na inyong buhaton. Ang pare, o kawatas kolekta, labi na rong nihit na kayong kolekta. Masuko. Tistingig. Tistingig na amoy makawat. Ano pa niya patay dako kayong bayronon din kawaton pagid ninyo. Oy, maluoy ko ninyo maingon ko kaluoy sa kawatan. Wa gyud mo ila bisag simbahan. Unya kon pare mo mga awat ay di sa mi mga awat ang kolekta.
Mao na mao na kaluy ang nakasala. Haron mao ni ang gitawag nato gugma sa atong kaaway. Mao na si Kristo tungod sa iyang dakong kaluoy nato gitugutan niya nga ang mga taong dautan mulansang niya sa krus. Aron pagpakita nga andam kong magpakamatay para ninyo aron inyong makita unsa kangilad ng inyong sala. Kay imbis unta kamo mo ilansang sa krus, ako na lang magpalansang tungod sa akong dakong kaluoy ninyo. Para bitawan ng mga kaning ginikanan nga mahigugmaon kaysa anak. Kanang mga ginikanan bang mahigugmaon kaysa anak ba? Unsa may ilang bation kun ang ilang anak masakpan nga nagdrugs unya gipriso. Maghila ko maingon ako na lay prisuha. Ayon lang na akong anak. Mag-ana in taon. Nga di masad sila prisuhon kay mo masad sila mag-drugs. Katog yung anak tungod sa dakong kaluoy. O mao kini ang atong misyon isip simbahan. Karon basa ko diha sa mga comments diha sa Facebook, pagtan-aw nako sa desisyon, daghan kay mitamay sa mga opisyalis sa mga syudad na nabalik sa higpit nga desisyon labi na gid dinhi sa Cebu. Yan mao na ning atong gipili. Mao na ni sila. Nasakto ta, nasayop ta o unsa to? May na tong pagkapili. Ana, nya kadto dayong mga litrato sa katong nga pildi nga mga politisyan mao dayoy gibutang didto. Haron kunuhay ang gasulti ana murag kadtong ilang kontras politika. Gubuton gyud ba? Gubuton. Pasalamat ko kus ubang nag-comment nga ningon ayaw pasanginli ang gobyerno tungod sa kagahi ug ulo sa mga tao. Ayaw pasanginli ang gobyerno sa mga taong wa motuman sa protokol na gipatuman. Unya sad bitag parihason sa didto sa ubang nasod sama sa North Korea nga matod pa sa balita nga og naa gani mag-ubo-ubo pusilog ditso. Natanawa zero na sila dito sa kuan COVID. Basta na mag-ubo-ubo mag-atsi-atsi pusilon ditso. Ana. Basta hilantan ka pusil ditso. Ana. Awa gyud virus hasta virus apel ka patay. Hangtod ka ubuhon kay ko. Ana lang gyud kay usa nimo ka ubo kinabuhi na nimo. Nya anaon nato reklamo sad. Unyag tagaan og gamay liwi, di sad mo disiplinas ka og galingon. Amo na karon dinhi apil tas disiplina. Ya, imbis unta ta nga mobalik na ta og luag-luag atong higpit-higpitan tungod kay muabag ta sa gibuhat nga paningkamot sa atong mga leader sa atong gobyerno o sa simbahan. Kay dili sayon usa lang ka kaso sa COVID, pila ka libo ka tawo ang maapektahan inig lockdown. Una-unaon unta na nato kanunay ba? Pero kay nga magi mga buangon, magsige maging na magtakod ta oy, postlan man nga wa tay pagka, magtakod ta. Mga buangon ba? Aton lang sada silang kaluyan. Nyag mao na gid atong kamatian kay wa na tay pagkaon. Mga matay na tani. Atong higugmaon ang mga taong buangon nga mo'y hinungdan ani. Ang kalibutan gimahal sa Ginoo mga igsoon. Dili sakit, dili kasakit ang gustos Ginoo nga atong matagamtam dinhi sa kalibutan kung dili kalipay, kahiusa, kalambuan. Apan tungod sa atong sala nahimutang miserable nga mga tao. Apan kung mo practice na tagtinuod nga paghigugmaay, labi na gyud paghigugma sa atong kaaway nga kamao na tang moatiman ani mga tawo mga makasasala, apil sad na sila og kabag-o silang kinabuhi ug mubalik na sa tas pagkalambo. Ang Ginoo ra gyud makapalambo nato. Mubalik tas Ginoo. Mubalik sama ni Akab magpaubos ta, gisio nato ang atong harianong biste, pagpakita nga di na ko mag-agad aning akong gahom kung dili mo luhod ko, muampo ko sa Ginoo ug mutuman ko sa iyang gusto. Nya inighatag nas Ginoo sa iyang grasya, wag tang sa ding tanan natong mga sakit ug mga kasakit ug mga problema. Apan gaagad ni sa atong pagpaubos, sa atong pagyukbo ug
wagtang paghunong aning atong pagkayawanon, labi na gid aning pagkakuwang sa paghigugmaay, gugmang Dios nun. Pagampo sa katawhan, puno sa pagsalig sa Dios, ato karong ipadangat ngadto kaniya ang ato mga panginahanglan, ilabi na gyud ang mahitungod ni ining pandemic nga COVID-19. Muingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Obispo Jose, nga ang Ginoo magamping ug maglig-on kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa atong nasod, nga matagamtam sa lumulupyo ang tinuod nga kauswagan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton, nga maglig-on unta sila sa mga pulong sa Ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nagkabingkil, nga makabaton na sila sa pagpasaylo ug paghigugmaay, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang nangamatay, nga maangkon na nila ang kapuno sa kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. O Amahan, sa tanang kaayo, dawata ang among mga pagampo nga gituboy namo nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios ni ining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag ang santos nga misa, magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo,
usana sa kahigtasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug paginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Lakip na usab katong nagsimba diha sa online nga mga misa. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo ni Hesukristo. Amahan namo nga sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan,
ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko ay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnong kaluoy. Nya mahimo ra sad ning epektibos tong kinabuhi kung kita maluoy sad kanunay, labi na gyud sa mga kaaway sa katarong ang atong mga makasasala nga mga kaigsuonan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan.
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Bihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O Maria,